diri sa Kalinaw. Sus, hadlok na sa ako Kana sila, kita kani nga lawas, ako ana silang gipangulatan. Sus, hadlok na sila sa ako kay na, gahe ka tanawa na gina akong kamoto. Sus, nang samad na sumbag nako. Yabi na ba? Na, di pa kamoto o. Iya gyud. Sus, kanang COVID, di na mga nakatarog sa ako tungod sa akong kagahay. Sus, isa ra na ako nakabuga. Ha, ana na ako na ba? Grabe na ba? Kani pong kita kaning mga chicks diri Sus, ano mga chicks diri nga kita niyo? Kanang iyong mga ex, sus, ako naman natirahan. Ako pinakauna na. Sus, kanana na ako na dito ba? Wala lang mo kabalo. Grabe na ba? Di gyud mi mutuan na gyud. Di ka mo to, no? Pasang pangutan na nimo ba? Nagi-ana-ana ko na. Ina gani na. Kinsa man nimo ex dira nga kanang kuan. Ako ana, kana sila kadi. Ana, ako na nagitirahan ba? Handok na siya sa ako. Wartahan kay ko. Kani, kita kani mga kamanggahan dira. Ay, ako ana. Ay mo pud na day. Oh, gihatag ra na nako na sa ako ang mga igagaw kay kabalo baya ka nga. COVID ron. naluoy. Oh, naluoy ko. Nya, saon man ako na ron nga. Ako nang inang ihatag ba? Nya nangunsa man tong gipangulatan nimo? Nangunsa man tong gipangulatan nimo? Nahadlok Akong kuto-kuto. Di kang kuto-kuto na ako nga. Dituloy ko dra ang isa gilaparo ra gali na ako na. Hayang namang gali. Haman Gani sila buhi ron. Haman sila ron. Paano ta na sa sementeryo kita ka to? Katong unom dito ang atong nas baong ron. Ay, kamo magbinuang mo sa ako, kamo. Yung mga lawas niyo. Sagbaon kamo. Dili ba may maginahan pod? Grabe man ko. Mahadlok mo gud minimo gud. Sus. Dili uy. Ay mo kadlok kay dili mo ko maghilabot og kuan. Kanang di man ko manghilabot og lang unan. Pero kanang airport, dra amuan na mga helicopter mo nakita andra galupad-lupad. Wow. Amuan na Ako nang gipalit dra. Sa ako ginapapa. Sa pangayo agi sa ka helicopter tagaan ka ba? Sunod na ko mga ayo. Pagkuan kanang nanay oras na ko pod. Oh, sige. Basta ing na lang og mangayo ka og Unsa ba may imong kalibutan diri kanang Robinson. Ana? Sus ako ana Ang Kay gisano Sano? dira. Ako ana panghatag ra na ako sa akong mga angkol. Nagkataon ni Titiban. Di mo gyud Kanang kayo ti ani tiban. Sus. Ako na tanan Tung kwartaan niya ko gipalit kini ako ni tanan bisan paliton ti kag sunugon ba. Ayaw pod. Nya. Anong balay? Usa magpatukod kog balay? Dako na ko na imong balay ba? Sama magpatukod ka. Ako magpatukot ko. Unsa man? Mutuo mo o panubagon ta mo. Mutuo na may mutuo. Tuo na lang kay para Tome. ikaw. Kita mo to. Ay, pagtagbaon ta mo. Di na may kuan, di na may magara-gara sa imong. Nya. Sus, kani brief na to, kani? Sus, dili ka makakita og taga diri ani mapaliton Sus, dito ni California ni ba? 10,000 na ang palit ani. Nakadto ni kay California boss. Oh, sus, ngano dili man ko makadto nga naman ko helicopter. Unsa nga mga lugar imong natuan? California, China, USA. Sus, tanan na mga lugar ako naanhaan. Ay, lagi di mo boss no. Ay, ligo ka kwartaan we ka nga. Ako wala lang ginako gipakita lang akong pagkakwartaan karon kay ginyani ra akong porma kay kasing tulison ko ba nya ug makasumbang ug makapatay ko. Nasayra naman ka na mo ron boss. Mga ganing sinasapasayan mo sa akong pagkakwartaan ron. Pero ay lapon magsaba sa uban. Kay kung magsaba mo na kuto-kutohon na yan mo. Saman. Ayaw boss. Ano yung gusto? Kani? Ay boss. Ayaw. Palap